Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang Police Regional Office 7 gihapsay na ang mga security preparations alang sa umaabot nga pag-obserbar sa Semana Santa. Sa umaabot nga Semana Santa sugod April 2 hangtod April 9, ang kapulisan sa Central Visayas subsub na ang gipanghimo nga mga security measures pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw nga pagsaulog sa Semana Santa sa tibuok rehiyon. Matud ni Police Lieutenant Colonel Carlos Lacuesta Jr., ang Assistant Division Chief sa Regional Community Affairs and Development Division sa PRO 7, mupakatap sila og dili mo menos sa 4,000 ka mga police personnel sa mga lugar nga gilauman nga daghang tawo ang magtapok karong Semana Santa. Kini tungod nga gilauman nila ang pagsaka sa kadaghanon sa mga tawo nga mobiyahe sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Kabahin usab sa mga security measures nga ipatuman sa PRO 7 mao ang pagpahimutang og mga checkpoints sa mga nagkalain-laing dapit og mga police assistance desk sa mga terminal ug pantalan sa tibuok Central Visayas. Kini aron nga masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug aron usab sila matabangan sa ilang pagbiyahe. Mihatag usab ang PRO 7 og mga safety and security tips ngadto sa publiko sama sa dili pagdala og mga alahas ug mga mahalon nga butang sa ilang pagbiyahe. Ug alang sa dugang mga pahimangno karong Semana Santa, mahimong mobisita sa Facebook page sa Police Regional Office 7. Ang Tagbilaran City, Bohol, aduna nay communication lines for emergency alarms and response o clear systems. Samtang nag-asenso ang Tagbilaran ug ang tawo nagkadaghan, ang hagit sa kahapsay kalinaw ug pagtubag sa katalagman kini usab na pun-an. Entra ang communication line for emergency alarms and response o clear system. Usa ka information ug alarm system, ang clear nagalangkob sa LED wall nga magpasalida sa mga pahimangno ug aron sa katalagman ug sa kadaot mahalikay ang tawo. Ang LED wall announcement video may loudspeaker nga magsibya sa mga pahimangno. Magpahinumdum usab sa katawhan nga walay krimen diri nga dili hingkitan. Kay may high definition tilting CCTV camera nga mag-record sa tarang sitwasyon sa kalsada. Kung sa tricycle may nahibilin kang karga, basta makahibaw kag unsang orasa, malili didto kung kinsa ang nakadala o sa tricycle nakarga pa ba. Gani, ang CCTV camera pwede nga i-zoom aron paling-ilingon ug ang tanang eksena ug anggulo sa matag panghitabo wala gyud matago. Ug kung gikinahanglan ang pulis tawagon, sa ladwal may yellow nga telepono nga sa pagpunit sa auditibo masumpay kadayon sa CDRRMO bisag wala kay i-dial nga numero. Dili kini kabinoangan kay sa higayon nga ang telepono imong puniton ang CCTV camera sa imong naong makation. Mao nga diri sa Tagbilaran dili man ikasarang ang kadaghanon sa kapulisan sa pagbantay sa tanang katawhan. Ang clear system may dako nga katabang batok sa pagpugong sa kriminalidad ug katalagman. Gikan diri sa Tagbilaran alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Katakos sa mga babayi, ipasidunggan dito sa Larena, Siquijor. Wa gayud si piyata ni Mayor Cyrus Vincent Calibo ang mismong paghatag og pasidungog ngadto sa mga kababayen-an sa iyang nasakupang lungsod sa Larena. Gisugdan kini og pagsaulog sa Santos nga misa diin ang wali sa pare nagsentro sa kaligon sa emosyonal nga aspeto sa mga babaye. Matud pa sa kadaghanan, ang sakripisyo sa usa ka babaye labaw na ang usa ka inahan dili katupngan tungod kay mga babaye man ang nagsagubang sa mga kalisod, nagluom-luom sa mga pag-antos, kaguol ug kakapoy o adlaw-adlaw nga realidad sa kinabuhi. Kahuman sa misa, nagpasundayag sa ilang makabilib nga paglabyog ang mga matahom ug banggiitang mga babaye sa maong lungsod, dinuyugan sa ilang matamiis nga pahiyom nga maoy aninag sa ilang katakos. Kay bisan pa man sa mga kalisod ug walay puas nga katungdanan sa kinabuhi, nahimo ra gihapon nilang mobarog ug manikay-sikay. Ang Information Center Manager sa Philippine Information Agency kon PIA Siquijor, isip mamumulong, nagpadangat usab sa iyang makadasig ug angay pamalandungan nga mga pulong. Women are the heart
of the home, kasing-kasing sa panimalay, pulse of marriages, pulso kuno sa kaminyoon, barometer of society success, barometro sa kalampusan sa usa ka katilingban. Yes, truly we are capable of creating change. Ang namugnang kasadya nakahatag og tunhay nga kalipay sa mga kababayin-an bisan sa jutay nga panahon. Padayon mga kababayin-an sa inyong bililhon, talalupang dun og dakong papel sa katilingban. Alang sa mayong balita sa Sikihor, ako si Ninya Rose Oso. Ang Negros Oriental nagpabilin nga luwas batok sa hulga sa African swine fever. Nagpabili na luwas sa African swine fever ang mga baboy sa Negros Oriental. Mao kini ang gipadayag sa mga lokal na opisyal sa lalawigan aron mahibalo ang publiko na wala ni katap dinhi ang gikahadlokang sakit sa mga baboy. Matud pa ni OIC Provincial Veterinarian Belinda Villahermosa, ang matag LGU ni pagawas dayon og sertipikasyon na walay baboy na namatay dinhi tungod sa ASF ug wala pod nagpakita og sintomas sa ASF ang ubang buhing baboy sa mga piggery. Gipahingusgan sab ang surveillance sa mga binuhing baboy ug ang pagkumpiska sa mga karne ug produkto sa karne na gikan sa Cebu ug laing lugar na apektado sa ASF. At this point, naan na tayong mga task force together with our veterinarians and our BAI. They go around the cities and municipalities already enforcing what is written in the executive order of Governor Roel Villado. Ni-anunsyo sa ugban ang kagamhanan sa pagpasulod og baboy, pork products ug pork byproducts sulod sa 45 ka adlaw. Bawal makasulod diri ang gikan sa mga ASF infected products. Muna anong gina-check diya sa mga pantalan, and we also installed putbat in the exit point. Negros Oriental is still ASF free and we hope to keep it that way. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako Sir Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan niini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na punta sunod simana.